gihulagway ni Hesus ang katapusan sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Matod pa niya, muabot ni siya sa takna nga wa nato palandunga. Munang ang iyang gusto aron dili ta makalitan ato gining palandungon. Sa ato pa hinumduman kanunay. Sige, lingian ang imong tupad. Pahinumdumi ing na matapos ra gyud ta. Ina. Nganong wa man namang lingi ang uban? Nagpa-pretend nga di ta matapos. No? Ang kasagaran manggod nato, di ta mudawat sa katapusan. O kung sa may hinungdan, kay di manggod ta maminaw sa Ginoo. Ang atong paminawon, ang ato mang kaugalingon, ug ang mga tao sa kalibutan. Muna nga ingos Hesus, parihaw niya nis nahitabo adtong lunop sa tibuok kalibutan panahon ni Noe. Di na maminaw ang mga tao sa pulong sa Ginoo. Ang ilang paminawon ang pulong sa tao. Matud pa si kaduhang pagbasa, kaon, hudyaka, inom, hubog-hubog, minyuay, anang normal ba? Negosyo. Mao na ganahan kay nato karon. Anha ng computer games, anang mga porn, anang mga chismis, anang mga sports. Mao na ganahan nato. Pero di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Kinsa dinhing mga ginikanana nagasigig yung pahinumdom sa ilang mga anak nga matapos ra gid ta. Taas ang kamot. Hay man imong anak inday. Kana hapit naman lagi na matapos. Joke. Oh, tanawa, relax kayo. Bisag magmisa, relax ra. Nga naman, kibaw naman siya, matapos naman kita. Kana man kung pagsulti nga matapos ta, makapahimo na natong, ang sabahin, mature o stable, emotionally, psychologically, and physically. Stable ba? Di magratol-ratol. Natanawa, kay bawa kang matapos ka, wa na kay bugas, maingon ka, mangutang, aron mabuhi, mangutang ka, di oy, maingon ka, dawata lang ko nang way bugas, matapos naman kita. Ngana? Di ka mangutang, o di ka maputo sa utang, di wa kay ratol. Di ba? Karon kisa may nangaratol, kanang nangaputo sa utang. Kay mangutang mandayon, sus, ug di ta mangutang, na patay tas gutom. Ay mamatay raman kita. O naa ka, nasakit ka. Imong sakit kay kidney failure or cancer. Nya pobre man ka, wa man kay ikapakimo, wa kay ikapadialysis. Unsa man mangutang ka para pakimo, para dialysis? Og ikaw nasayod nga kitang tanan mo tapos ra gyud. Mingon ra ka, ay na lang na oy. Matapos ra man gyapon ta. Di way utang ang imong pamilya, mamatay ka nga way nagsigig kutkot sa kay naprinda ang yuta, naprinda ang sakyanan, naprinda ang balay. Nya magyaw-yaw sa tong uban, prinda-prinda mo na, patay lang gyapon, among patadinhi, kita pa'y magbayad ani. Gaaway na lang noon. Ayaw na lang. Ug wa gyud mahimo, ayaw na lang. Di ba? Matapos raman. Imong anak, di mo eskwela, kay porting bugua, adik is computer. Ayaw pugsag pa eskwela, matapos ra na. Bitaw. Di na matapos di ay. Tapos ra eh. Sige dong, ay lagi eskwela, kay matapos raman gyapon ta. Unya sag mo eskwela, ingnon sa nimo, eskwelag maayo day, aron maandam ka sa imong katapusan. Di ba? Nya, unsa may gustos Ginoo nga dili unta kuno ta makalitan. Sama ni Noe, si Noe ug ang iyang pamilya wa gyud makaliti paglunop. Nga naman, sige man silag paminaw sa Ginoo. Mao tong gahimo siyag arka, purting dako ang barko, taliwa sa dako kayong mama, di ba ang barko ana man himuon daplin sa dagat kay
adto mo nas tubig. Siya dito siya gahimog dako kay barko taliwa sa yuta. Nya giingnan pag niya iyang mga silingan, tabang moghimo diri kay moabot ang lonop sana. Nawa ng sigig ampo, tanawa, nabuang na. Gahimo nagbarko naa taliwa sa mama, nayapag. Siging aging mga tao, siging bugal-bugal, ana, buang ay aging muhunong trabaho da. Pero si Noe, nahibaw siya nga ang Ginoo mo'y gasulti. Kay naminaw man. Naminaw. Pag-abot gyud lono, matud pas atong ebanghelyo. Wa gyud kamatngon ang mga tao nga nisoda da Noe sa arka. Pag-abot gyud lono, pawa na nilutaw ng barko, diha day dagat nga umaabot ang lunop. Now kita ra ba karon? Dayon tag pamuyo ang mga dapli sapa. Ang mga sapa karon gipangpuy-an ng mga tao tungod lang kay naughan na. Ala, moabot kay ng tubig mo nang pertindaghanang patay karon bisag gamay ra kayo ang bagyo kay mo flash flood man kay tungod sa kakusog sa uwan unya naa na nagpuyo daplin sa agianas tubig di makalitan ni gamay na agianan masanapan maanod ang balay mamatay pag yung gapuyo. Kaya nahibaw palang kandaan nga kani agianas tubig dito puyo sa layo-layo. Kinsa din heroy nagpuyo dapli sapa panggubaan na ng inyong balay. Bitaw samtang wap amo gubas tubig. Kay ngato rong uwan ang ato mga bagyo ug dili man ang hangin nga kanang makaguba og mga dagko kayong building. Hinay ang hangin, uwan sad na makabanlas og mga balay. Lisod na ron, panahon na, kay hapit na matapos kitingali. Nya, unsa may gustos Ginoo para di ta makuyawan, insya isulob ang armadura nga mao si Hesukristo. Ayaw mo palipat. Kinsa man ni si Hesukristo? Ang pulong sa Ginoo. Ang pulong nga nagpakatao. Muna mag-istoryahanay gani mo, iapil ginang pulong sa Ginoo. Sama nang ingka mopalit kag slat dili. Isa unsa may sugo sa pulong sa Ginoo. Ana ba? Unsa may sugo sa pulong sa Ginoo nga mutuman kita og unsay kalagdaan sa simbahan, mosuporta kita sa simbahan. Kaya ang simbahan man, kana inigbunyag ba? Mituo ba ikaw sa panaghiusa sa mga santos sa usa o katolikong simbahan? Unsay imong tubagana? Tuo. O di sa to pamakighiusa gyud ka sa simbahan. O di na may project ang simbahan, maligya magslat, palit. So di uy, ako ba ning ipariban sa akong buhok? Ana, ingka sugo ka na sa Ginoo nga iriban ang buhok. Ana ba? Gamita ang pulong sa Ginoo. Ipalit biya ni nako og bagong laptop or bagong cellphone. Sugo ba sa Ginoo nga magsige jud kag upgrade anang imong gadget? Para unsa man na? Para maduol ka sa Ginoo o maduol ka sa demonyo? Di na lang din nako paliton oy. Palit na lang ni nako og slot nya kay tag 30,000 man ni akong palitonon or 40,000 man ni akong palitonon, mo palit na lang ko og 40 ka slots. Ninduta, no? Giling nga imong tupad. Muuyon ka ng analysis ni Father. Gaya ko, no? Pangutan na ba? Muuyon ka na? Uy, pangutan na. Ang anaw ay. Wow, na siya. Kaya di man tamaminaw. Niya moingon nito, hala, kansi taani. Nya unsa nalay akong naong. Sige, ipariban imong buhok. Ipariban. Igumagriban, mabangga da yung motor imong gisakyan. Nya mabuak da imong dito sa simento. Beautiful pa tungod kay bagong riban imong buhok. Karag-karag na yun. Padir. Nadisgrasya si Kuan. Adto as ospital kay di nakatingog. Hilugi, padir. Ako din nga naon. Pariban pa more. Ipariban na. Liki ng ang naagas na mga dugo dire. Sige, riban niya. Karon pa mo musangpit og pare. Nya pare, sige ingon palit mong slato. Agi mong palit. Sige.
Kaning lana mo ipalita o kana arang tiwas gyud ka. Pader ba manunglo? Wa ko manunglo. Gisultihan lang ta mo sa mga panghitabo na murag kawatan pero katapusan na di ay. Gabi bitaw, ga-recollection ko, sige gislag ingon, pag humag-recollection, daghang kay ingon, Pader, uy, magampo, gyumi nga taas pa imong kinabuhi, kay sus, daghan na ginamog makatunan, gikan mo, Pader, nako, ay gid pag inana, ang iampo hinoon, nga mamatay ko, nga nagpuyo sa akong gisulti, o karong gabi ko mamatay, iampo in taon, nga magpuyo ko sa akong gisulti, kay kani akong gisulti ninyo, o para lang ni makakulikta ko, patay gyud ko anis impierno. Babiya mo kay bao, igumaron ani, kinsay akong kasugat dias unahan. Basig nag-atang ng Madrid dito. Kay nangayog donisyon. Ako din tagaan din ako. Di amang ko'y nakulikta ter, o imo sana. Nya, makapalangit na, dili. Nya, kiningon ang Madrid, pwede ko mukuyog, Pader? Makapalangit na, dili. Depende, asa mi magkuyog. Iya man kong ikuyogan kay ang iya diayng usas ilang magiatiman himatyon pahilogan pakumpisalon ato kuyog mi mayo na dili nya nag holding hands man asa na mayo dili gi-arthritis di ang madre giagak sa pari giagak sa pari ba kay gulang-gulang na biyang madre sa mo to nga holding hands. Kamu ba pagkahugaw gisunahon pagin mo ka mo na paminaw lagi sa pulong sa Ginoo sa may pulong sa Ginoo ayaw panghukom so siha usa og ganong naingon ana bisa ka na imong bana na igiagbayan nga babae guwapa kayo mubo kayog short iyang giagbayan nya imo dayong damagan kay iyang kabit ayaw pangutan asa kinsa nang bayhana dong na or love, kisa ng bayhana. Ana, good. Nangingon siya ako ning pag-umangkon nga nauli, parahigon kayo ning pag-umangkon na. Wala lagi ko kailaan na. Kailan mong kustanan ni mong pag-umangkon. Wala lagi ko kailaan eh. Siya anak manggunis gawa sa ako igsoon. Ana, walang tika masultihi kay anak manggunis gawas mo na inigadering na to, wagid in taon siya mo apil-apil. Ana, niya, ingon siya ka, kisam di kang anak day. Ana sa anak bang kunin ko na din anak sa gawa si kuan di ay ana niya maingon dayon siya nga mulagi nya gisikret ra man nilang mama ana ba iya naman tong gisabot daan ing nahanga kuan nya imo man daytong tiksan katong giingong amahan na di kay anak sa gawas insala imo dayong nahibawan gasabot naman sa to silang duha ana ba connected ba network of information so di gini mo masakpan. Di bitaw ayaw na lang anak ngano man matapos ra na sige kagukod ang imong bana kanang imong asawa nga kunuhay nangabit ayaw na lang matapos ra na unsa may buhata paminaw unsay gitudlo sa Ginoo mo na diri sa atong unang pagbasa nagsigi jog ingon nga mangadto ta sa balay sa Ginoo maminaw ta niya sa iyang itudlo didto sa Jerusalem maminaw ta mao nang moingon dayon kasi imong hunahuna nalipay ako magiingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo kinsa dinhing ninyo nga kon ting Domingo na excited kayong mosimba ta sa kamot karamang maglungot-lungot gyud ba nga mosimba pwede na mo mga matay nga naman malipay gani kang muadtos balay sa Ginoo sa to pa andam kang maminaw kinsa dinhi ang napugos lang ta sa kamo napugos mayo kay honest kay nang napugos so kamong napugos lag simba ang buhata kada Domingo pugsa ang inyong kaugalingon nga mosimba usahay pugso nimo imong kaugalingon aron mo eskwela pugso nimo imong kaugalingon aron mo trabaho pugso nimo imong kaugalingon aron mo kaon pugso nimo imong kaugalingon aron mo bangon pugso nimong kaugalingon
aron mudog anang imong asawa nga luod na kaignaong. Pugso nimo imong kaugalingon aron mugakos anang bana nga lami na kaing patyon. Daghang panahon nga ngatong kaugalingon atong pugson. Bisan gani ang paralyzed, pugson og palakaw-lakaw bisag gaguroy nas pikas lawas. Ang nindot nga pugso nato atong kaugalingon, pugsa sa pagampo, pugsa sa pagsimba, pugsa sa pagpaminaw ug pagtuman sa pulong sa Ginoo. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon pugso nato nga higugbaon nato atong kaaway. Sige, ingna. Nasugod karon pugso na nato nga mahigugma tas mga kaaway. Ana, pugsa nga higugmaon na nimo imong ugangan, siging libak nimo. Kanang wa na nimo tinggi nga imo igsuon kay away mo anang kabilin, pugsa nga imo na siyang tinggan. Labi na girong panahon sa Pasko. Kanang tao nga di gid mo tagaan kay kawatan kay dako, pugsa imong kaugalingon nga kahatag ka ng animal dako. Kay mao nay mga nindot nga pagpamugos kanang pugso nato aron mosunod tas Ginoo. Kaysa mamugostang anhi aning kalibutana unya dili makapaabot sa langit. Sige, pugson ta mo, panindog na mo.